BFP maglusa sa bagong fire safety inspection system sa Ozamis City. Ania ang detalye. Ang Bureau of Fire Protection kun BFP sa pakigtambayayong sa Sensa Ozamis Administration ang maglusad sa bagong Fire Safety Inspection System kun FSIS sa dakbayan sa Ozamis. Kini nga sistema nagtumong sa paghimo sa proseso sa pagkuha sa fire safety clearances nga mas dali, mas sayon ug mas epesyente alang sa mga negosyo ug sa publiko. Sugod Disyembre 4, 2024, ang FSIS magtabang sa pag-streamline sa issuance sa fire safety certificates ug clearances ug magtugod sa BFP mas ma-monitor ug ang pagpatuman sa mga fire safety regulations samtang nagtagana usab sa mas klaro ug mas sayon nga paggamit nga proseso alang sa katawhan. Usa sa mga pangunang bahin sa FSIS mao ang katakus niini sa paghimo og real-time database alang sa tanang fire safety records nga nagpasayon sa pagsubay sa fire code fees, buhis ug multa. Kini makatabang sa pagpauswag sa katukma ug pagpadali sa proseso sa clearance. Usa pa nga dakong kausaban mao ang pagdugang sa usa ka sigurado nga online payment system. Ang mga kliyente karon mahimong magbayad sa fire code fees, buhis ug multa diretso pinaagi sa FIS platform nga nagwagtang sa panginahanglan og third-party services. Kini maghimo sa proseso nga mas komportable ug way libog. Dugang pa, kung usa ka fire safety clearance aprubahan na, dali na nga ma-download sa mga kliyente ang ilang mga certificates pinaagi sa online portal nga magpadasig sa turnaround time para sa mga negosyo ug individual nga nagkinahanglan sa ilang mga clearance. Ang paglusa sa FSIS usa ka lakang padulong sa pagpauswag sa fire safety management sa Ozamis City aron ma-modernize ang mga serbisyo sa BFP ug mapahapsay ang mga proseso sa fire safety aron mahimong mas epesyente ug mas dali nga ma-access. Kini maghatag og benepisyo sa publiko ug mga negosyo pinaagi sa pagpasayon ug pagpadasig sa fire safety compliance.